na pre, nulis ka pre. Kasi tulis nga ako, anong kwarta, kas na pre. Kas ni? Oo. Sadi ka. Bastang bak. Tinuod ka nga kas, gini? Kas lagi pre. Usa man nga motor. Irox. Uy. 155. 155 pre, Irox pre. Kas. Gikan sa kumpanya kas pre. Kas? Kas lagi pre. Sa kumuto labon sa una bitaw nga. Sige ra magkadto sa balay kay. Pre, pulma ko diag GSB palit na kog bitsin. Ya nakamotor kay na. Usa may trabaho kuno nimo ngono nakamotor man kani. Grabe po ka pre. Uy, wa mo kay salig sa kuha. Mata. Daan ko yung negosyo gisudlan god. Telis. Landong ba landong? Uy, Uy, pre, pre. lah, mati. Imo ni motor pre? Ako pre. Katingalahan ko kayo kay sa una pre. Muadto ra ka sa balay kay mo maylo ka na kog jis karon nakamotor nakaam ka gikakwarta na. Unsa man ka pre? Wa mo kay salig sa ibong pare. Dah. Uy, ay, guniti. Arasa na po kay nimo pre, timong paghawi di ka pahawi Ay, di mo motor motor. pre. Pati kabulong kay pre Matay di na kumutuan na pre, nulis ka pre. Kasi tulis nga ako, anong kwarta, kas na pre. Kas ni? Oo. Sadi ka. Bastang bak. Tinuod ka nga kas gini? Kas lagi pre. Usa man nga motor. Irox. Uy. 155. 155 pre, Irox pre. Kas. Gikan sa kumpanya kas pre. Kas? Kas lagi pre. Sa kumutuo labon sa una bitaw nga. Sige ra magkadto sa balay kay. Pre, pulma ko diag GSB palit na kog bitsin. Ya nakamotor kay na. Usa may trabaho kuno nimo ngono nakamotor man kani. Grabe po ka pre. Uy, wa mo kay salig sa kuha. Mata. Daan ko yung negosyo gisudlan god. Telisod na kay ni imo ba? Murag dili na ni Pre, Mayo ano ni. mo? No. Apa ka man to re? Ay, kalimot minong ko. Kita mo ko sa motor ko nga gabi Rapo kay pre ba? Tiyada Kanang- kay pre ba? Napo ko yung motor dito pero rose. Oh, sabi, idiretso daw na imong tuyo be. Ang problema, wa ko helmet pre. Paulma ko helmet nimo pre, naka-helmet dia kanang di bakante ba. Ay, helmet. Oh, helmet. Nasa balay. Pwede ko makaulam? Pwede ba na may reserva dito isa? Sige. Ato ta. Okay. Patay. Ay, guniti lagi. Usab pre. Magarasan ako motor. Tinduta kining motora ba? Dili gani kawaton diri pre, diri Evelyn magtubon tagbalay. Ikaw may taga dire, wa ka kabalo. Nausa minuong ka. Sayang pre ba ug makawat ba 155 Yamaha Aerox. Mayra sa pre, piti po kanimong hambuga po kayo. Ay, nakamotor lang kag ingon ani. Ano ba hambog na rin ang ngani pre? Kasi na, ang helmet ba? Oh, Ay, helmet helmet pre. Tara. Pastilo ni mo. Anak. Ayo. Magarasan lagi na. Lagi. Pre. Na. Tuntak kasi yung balay pre no. Okay kay yung balay pre ba? Uy, pre. Pre. Oh. Ito man. Dili man ako balay dia. Awasan yung Wala balay. nang balay.